Samtang sa laing bahin, ang usa ka tulay dito sa Barangay Kalyawa kinay nagkonekta sa Mandog ug sa Kalyawa. Nahugno gyud. Anya, kung nakita nako bisag kuan, idara na kay nga tulay inya. Syempre, tubig baha kagabi piting kusuga. O makita naman sa yung TV screen o sa yung Facebook account. Moingon sila nganong wala doy bakal. Wala mo gunay kinahanglan nga bakalan na kay kanang nakita nyo simento nga putol diha. Simento na nas kalsada. Wa nay labot sa tulay. Approach mo na ginatawag approach. So wala gid si labot nga dapat na makuano butangan og bakal na gani si bakal. Kay kung nakita na ko murag asta giyahang pundasyon may naapil man og kabanlas. Matod pa nagkonekta ni sa kuan ba. Importante kining tulayan eh. Sayang mo kunin ani good. Pag way tulay unsaon na lang. Siguro karaan na pud siguro kayo. Mo to hinaot lang pud tanong nga. Dunay katong mo kini man kung kuan karon sitwasyon nato. Duna naman po yung mga pag-ulan. No simbako lang ba. Nabahaan na tagabi nya, mabahaan na gyud ta simbako lang. Unta magampo ta mga kasama. Mo na kung giingon ninyo ganina sa atong pagkuan ninyo nga kanang maginampingay gyud sa sagusaong maginampo ay ta.